Ayong gabi mga kabulabog na ako'y i-share ninyo about kung paano unsaon pag prevent sa COVID nga sige mo gawas na mo sa gawas nagtrabaho ng mga field kapla ng kuan, sige mo suroy-suroy expose mo sa mga tao kani ako mong tudluan mga kabulabog mo na tips akong ihatag ninyo para iwas COVID yan ang kuan mao na lang gingon nga magtuob daw ako ningi testingani mo na ang buhaton taga uli na ako sa balay taga gabi magtuob ko di maghuman mag gargle ko og init tubig di mo tangan ako asin para pawa daw sa virus kani mo na akong gibuhat no nag-init ko para akong ituob mo na yung kita nyo mga kabulabog ko tangan ako na siya asin muna siya akong ituob mga kabulabog panganog asin kung ano na siya pag humana na muna na ako na nang ikuan na yung kabulabog muna siya ha kung bukal na siya muna akong ituob ron muna sundan nyo step mga kabulabog muna buhatan nyo ha okay muna siya akong gibuhat ron mga kabulabog nagpakulo ko og tubig para kuan sa akong kuan day akong buhat ron magtuog ko ano yung gibuhat nagtuob ko yung higupo ng kainit sa kuan yung gituob para mahigop ninyo kuan ninyo masud sa inyong baga para matay tong virus gamas kainit. Labog na siya ang higup o kanang termos uman yung tuob ha gabi kasingot ay muna siya pang pahuwas sa COVID kinanglan magtuog mo taga gabi gikan mo sa inyong trabaho nga namo sa gawas o naaba mo expose mo sa tao muna inyong buhaton magtuob taga gabi taga uli para iwas COVID ha muna tips akong ihatag ninyo og ayong kalimti ang pag-like o pag-subscribe sa akong channel Bulabog Vlogger o ay kalimti ang notification bell para makakuan mo sa akong bag-ong mga video. Okay? Napay sunod ra.